Libuan ka mga fans ang gipakilig sa mga Kapuso stars nga naglangkob sa upcoming GMA teleserye nga Sahaya. Atul kini silang pagbisita dinhi sa Subo. Ato kini sayran pinaagi niining report. Extended ang Valentine's Day sa mga Kapuso fans ni atong weekend human mibisita dinhi sa Subo. Sila si Migo Adiser, Miguel Tan Felix ug Bianca Umali. Sila ang maglangkob sa cast sa GMA teleserye nga Sahaya nga mopakita sa kinabuhi ug kultura sa mga Badyaw. Gani gisaysay ni Bianca nga dili lalim ang iyang giagian nga training aron makatunan ang kultura sa mga Badyaw sama sa ilang sayaw ug free diving. Totally ibang-iba si Sahaya sa kung paano si Bianca sa totoong buhay. And sobrang dami ko pong pag-aaral na pinagdadaanan. Ultimo po sa pagkain, yun nga po sa diving namin. We also have dance lessons. We also research about the language. Si Miguel Tan Felix mo'y muda sa papel ni Ahmad, ang lalaking adunay timos nga gugma alang kang Sahaya. Si Ahmad kasi grabe siya magmahal hindi lang sa kultura at nga sinabi ko niya, hindi lang sa pamilya kundi na rin sa pagmamahal niya romantically. So gagawin niya ang lahat, susuportahan niya kung ano man yung gusto nung mahal niya. Ang mokompleto sa love triangle mao si Migo Adiser nga modala sa papel ni Jordan. Mato ni Bianca, ang ayang atangan ang pinalahi nga papel nga iyang dadon sa maong teleserye. Po something new. Ooh. Really new. Kasi yung efforts po na ibinuhos namin dito sa show na to is sobrang overflowing po ng paghihirap. Human sa pakighinabi sa mga sakop sa Cebu Media, mediretso ang cast sa mall aron himamaton ug lingawon ang ilang mga fans. Mainiton silang gisugat sa mga tumatan-awng Subuanon. Todo kilig ug todo kahugyaw usab ang gibati sa mga misaksi sa kalihukan. Ang Sahaya mao unyay mopuli sa unanay sa GMA Telebabad. Uban ni Lian Sinculan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.